Hello everyone, welcome back to another video. Naadyo yung mga tao nga way mabuhat sa ilang kinabuhi, maong manghilabot na lang sa kinabuhi sa uban, maura na ilang kalingawan, sigig panghimantay, sigig panaway, mata pobre, katawaan ka kung madaon ka. Ang mas sakit pa jud, kanang mubuhat jud silag paagi para madaon ka. Usahay matingala na lang ka kung nganong giinana kanila, nga wa man tani mo sila labti. Usahay makahunaw-una ka kung nganong namay inaani ng mga tao. Kung sa imo ni mahitabo, unsa pud ka imong buhaton, kung saon ka nimo pag-react, unsa ka ang rason kung nganong toxic ka sila. Mao ni atong hisgutan karon. Number 1, dira sila malipay. Naadyoy mga tao nga malipay sa imong pag-antos, but take solace in the thought that what they feel is very short-lived and that they are coming from a place of extreme insecurity. Mao nang nainana sila kay insecurity ang naa silang utok ug kasing-kasing. Sa imo sila nakapokus kay lami man kag kinabuhi, ngit-ngit man ila. Mao nang i-down kanila para mapareho na mog kahimtang. Mao na ilang kalipay. Kung magpaapekto ka sa ila, pildi ka. Ay napangitag tubag kung nganong inana sila. Isipan na lang na kulang sila sa pansin. Number 2, nasuya sila. Kulang sila pagmahal sa ilang kaugalingon. Timan ini, kung kulang kag pagsalig sa imong kaugalingon, sa imong kakayahan, dali ka madutlan og kasuya. Pareho sa mga taong nasuya nimo, sa sige nilag focus sa imong kinabuhi, motubo ang ilang kasuya. Sige na silag panghimantay nimo. Tanang lihok nimo bantayan. Ang ilang misyon kay biklon ka. Di sila gusto nga mo asenso ka, kay mahadlok silang malabuan. Para lang ni sa ako, kung nabitaw nasuya nako, mas muginahan pa ko. I won't feel bad because I know that I'm doing exceptionally well. And I'm doing the things that they're not doing. Munang dapat malipay ka. Kung kasuyaan ka, kay pasabot ana, nagkugi kag maayo para mag-improve imong kinabuhi. Ayaw sila pansina. Malangan ka kung sige kag pamahato sa iro nga namaghot. Your success annoys them. Success gets greater because it's not only your work that is proving great, but also yourself. Learn to care less about who feels jealous of you and continue to do what you're best in. So jealousy at the end will bring you more success and more jealousy. Number 3, gusto nila na sila ang importante. Uhaw kay ni silag atensyon. Feeling nila VIP sila. Gusto nila nga ma-down ka para sila ang mapansin sa mga tao. Sa tinuod lang pud bitaw, nobody likes to feel small or insignificant. But some people use put-downs to give themselves greater importance. Pareho gud aning mga tao nga mopatay tungod lang sa mana. Bahalag man nagsuon magpatay para lang sa material nga butang. Gusto nila hayahay nga kinabuhi para daghan silang makuha ang atensyon. Otro puding nasa trabahoan, daghan kayong mga sipsip. What these people don't realize is that whilst this approach might work to a small extent in some cutthroat business arenas, it often has the opposite effect in general life. Sila gihapon ang maunay sa ilang gibuhat. Nakuha man nila ilang kagustuhan, pero wa nila nakuha ang respeto sa mga tao. Batig gihapon nga kinabuhi, di ba? Number 4, gusto nila nga magustuhan sila. Mao bitaw nanaghan ng mga bully, kay feeling nila basta magpakaastig sila o hambog ang dating, daghag magkagusto nila. Magpakahari para duulunon silang tao. Hilig kini sila mang-under, pero wa sila kamalay na ang mga tao wa di ay ganahi sa ila. Pero lami pud sa feeling nga naay magkagusto sa ato. We all want to be liked. The desire for approval, appreciation, and acceptance by others is a normal part of being human. Pero di pud pwede sa sayop na paagi. Daghag paagi para magustuhan ka. Ay lang buhat og dautan. Number 5, gusto nila na kontrolado ang tanan. I-down ka nila. O kung ma-down man gani ka, dira nila makita na kaya kanilang kontrolon. Mao na ilang kalipay. Daghan kayong controlling sa kalibutan. Wa ka balo basig otro pun himong partner. Usahay gani ginikanan pa mismo. Pero ako napansin lang aning klase sa mga tao, di nila kayang kontrolon ilang kaugalingon. Maong ikaw na lang ilang kontrolon. This happens on an emotional level. Siguro makaingon ka, nganong ako pa may biklon? Simple ran tubag. Kay butan ka nga tao. Perpekto ka nga paon para sa ila. But bear this in your mind. You have the right to step up to the plate and stand for whatever you feel is important or necessary. Number 6, negatibo lang ang sulod sa ilang hunahuna. Kung negatibo ang sulod sa ilang utok, negatibo pud ilang mabuhat. Pero di lang ni tungod sa negatibo nilang panghunahuna. Tungod pud ni sa imong negatibong panghunahuna. Kung negatibo ang sulod sa imong hunahuna, maka-attract pud kag negativity sa kinabuhi nimo. Dali ra kaayo mang judge, pero wat kabalo
nga otro man daita negatibo na. Pero timan ini, lisod kontrahon ang mga taong negatibo kaayo. Ang ako radyong ma-advise nimo kay palayo na lang. They are pessimistic, cynical, and utterly disparaging of anyone else's positivity. Natural na kay na sa ila ang mangdaog-daog. Number 7, wa sila'y tinuod nga higala. Magpakaaron ingnon na sila nga daghan silang higala. Pero wa man day bisig isa. Kung wa sila higala, wa pud sila pagbati. Manang wa sila nakatunan sa kinabuhi, kay wa man sila higala. Wa sila paki sa emosyon sa uban. Mang-insulto sila, mang-down. Number 8, gusto nila sila lang ang paminawon. Mas musamot ka ulbo ilang kaspa kung pugso nimo sila paminaw sa imo. Di sila ginahang maminaw sa bisan kinsa, pero gusto nila nga ang tanan maminaw sa ila. Di pata silang gusto, no? Pananglitan na amoy gistoryahan. Di sila ginahan kung muhatag kag opinyon. Masuko sila kung muhatag kag suggestions, opinyon, idea. Mahadlok mo gud sila nga muhatag kag opinyon. Kay basin mas magustuhan sa uban imong opinyon kaysa sa ila. Dira na sila magsugod og ka-bitter. Feeling man gud nila nga gitumban nimo ilang pagkatao. Inaana sila ka mabaw magunahuna. Di sila ginahan maminaw ug di sila gustong malabuan. Number 9, di sila kabalo mo express silang emosyon. Mang-down sila kay wa sila kasabot sa ilang gibati. Mangdamay na lang sila sa uban. They either feel unable to express themselves or they simply cannot find the right words to say what they wanna say. Manang pataka na lang na silang tabi kay wa man sila maayong isulti. Karon kabalo na ka kung nganong target kanila. Kay naa sa imo ang ilang gusto. Nasuya sila sa kaayuhan nimo. Nataranta sila sa imong pag-asenso sa kinabuhi. Buhata lang na ang motibasyon. Keep following your chosen path. Keep doing your important work. And make sure they are not creating hurdles in your way. Again, the best strategy is to ignore them.